Grabing kargaha. Di masih asi. Multi cup. Agi mo ilog naman yung kuan. Sada? Ah, wala ko sulaya na. Di ko kargay ko na ana. Sulaya we. Ha? Iko. Kuwar do dawar ni kuha. Ubara trek. Hindot no na kay hindi tag disgrasya kag di lang gikamambak ng motor di ko samar sa kita na. Sa tanan nga Mo ni kuan. Kiyaw-kiyawan lagi ka. Darawing oh. Banggiitan nga driver. Dikin sa oh. Muhar ba sing cook play? Hindi ka mo dapat. Dapat oh. Pila mo na? ako nagpasulod sila sa tambo sa tulog. Hindi oh. Hindi ka mo dapat kaya gimuhar ba sing cook play? Kawagi ay. Oh. Agyan mo ni Zico. Kana ganing anas Palawan. Kuhaan man. Nya kanang ilahang gihatag dili makobra na piso-piso. Oh. Kata magdawat ka niya, patong ng 5. Piso ra ba ay? Sa una, karoon pilang na pero? Unsa mga tao kada 250 ang gatos, niya pila mo na. Sakto yun. 200. Wag 5. murag na ang pagbili kong tuhog pa. Kaniya na kahit pa man kunay. Banhod pa man gyud ang tao oy. Di mo tuktok bato di ah. Hala, nagug martilyo, nabili na mo dito. Ah, dala ka paano? Ano na ang bato dito? Ah, Dili magon may bawaan ang disgrasya god. Ayor katagam. Salamat ka na kayo na anak na siya. salamat po nga kapay. Salamat ka sa Ginoo. Kalakaw akin. Naam gani naglakaw ang kilis karsada nga. Drive mo lagi motor niyo gahapon. Ano wala lang ato. Katulad iyon dili ka barog yung mangot. Ay gani matiwasan ka barog. Ayo ko. Biyahe ra man di ay. Kay Yabuan ka na tumarita na, di pa nga. Kasama niya ditoon, dili tumo ato. Ano na lang itong mangot? Wala na ba na tuyo ah. Di pa nga kasal ah, di Adlok tumo mo ato. kita. Napa mo kita yung resita. Kung na yung kulit ana. So aman to, drive na to kayo gahapon. Kay wala pa ko kung sa doktor ko sa bayro mo. Sige. Ano kayo, tampurong din ang lugar. Kung kuno pare ba? Gihawiran sa. Puro pa pagbuot niya ni. Guot to mo. Gilid ko ni mapag ya. Padong, wala sundong. Kari unta, ay ko anak, usot na. Abot Pagka abot. sulay og gananing karga. Wala ko kasulay na. Ha? Di ko musulay anak brad. Tinta. Duha-duha ra gini kuha. Tulo-tulo. Sakyan nila. Ah, mao na lang sa kan ratoron. Agang-agang na siya. Agang-agang sakay. Di po ko Ini kuan marag magkagang-kagang ng motor, matakmo ka sa iyang ulo. Ni ilog maganig lugar tong diha sa Binabista. Tama? Oh, tong karga sa buka nga tong wala siya kakarga kay napunti tong birahan. Ay kari usa dili ni makarga? Ah, dili. Mali. Sama ko sa. Kung ikaw, Na dili man ko mo. Tupo. dili ka matubong di ay. Muna payo-ayo. Ayo ayon sa kono ko. Okay, nan. Ay na. Niyo tog series na. Sa kay mananak ko suki. Muna. Tarpi bay. Ha? Grabe. Sige magtrabaho. Tatlog na niya.
Ay mga mananak ka na ako mo bilis diha. Hindi ka tong dayon ato. Amat sa tuwan. Free will running uban, anad. Prevailing ko mga Kay kabayo. anak dan sama anak kan. Kabayo. Kana mo dili pasakto ko kasto. Sunod tong sakyanan, Paul? Sunod? Nya maluhos dia dito ang kuana na gani. Na may kuana ato suba. Unahan. Oh naay asa pa diha. Oh. Agir ng motor ko diha oh. Diha bek ko Dili nag ko na nanlog diha kay batuon man. Daw. Diha bek ko nag 3-3.